Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Kanindot unta, kung ako pang naa diha, ubali Danny karon. Just laying beside her, hugging her. For the first time, nangandoy ko, nga ako bao ikaw, Daddy. I wish I was the one beside Danny right now. My God. Mahal ta ka, Dad. Pero kung pananglit, mawa ka karon. Nakasiguro kong ikagool ko ka na. But somehow, ikalipay ko usap. Aron mabawi ko, si Daniela gikan nimo. Ako ang nakauna niya. Una kong nakakita niya. Una kong na-in love niya. As a matter of fact, I made her my best friend. Aron lang maduol niya. Aron sa'yo na lang na ako ang pagpadahig sa akong pagbati ngadto kaniya. Kung masuod ko na siya. But stupid. Stupid. Ganun murag buok-ok man ang akong dila every time ikatubang ko na siya. Ganun wa man ko makahimo sa pagpadaig sa matuod kong pagpati ngadto kaniya adto. If only I had the courage. If only. Ako unta ang iyang gikauban karon uban sa usa ka luwak ug dili ang akong amahan. But I was stupid, so stupid to let her slip away. Stupid. Ay, so stupid of me. So stupid. James? Dad. James? Dad. What are you doing? What? What? Di pa kong pagkong mo ng imong agtang sa bungbong tungod ning akong lawak. Unya, wa lang. Ha? James? Danny. Oh my God! Nagtabo ang imong agtang. O sinitabo. Babe. Dali. Tambalan akong imoy samad. Uy, bata nga nagpatiano si James pagkiya ni Daniela kaniya. Paingon sa suod sa mong lawak. Anong lahi ang pagpati? Ang akong nakita kikan sa kong anak. Sa pagtutok ang Daniela kay kaniya. Ug diyang gikupta ni Daniela ang iyang naong. Dali niyang gitakilid ang iyang naong si kamot din. Wa ko makauyon sa akong nakita. Dali. Lingkod di akilid sa kama. Babe. Kadiyot lang. Kuhaan ko anang tambal. Migakos ka sa kong hawak. I'm sorry. James. Oh. Kahit ni tinutok ka ni Jaime na ako. Kadiyot lang, James. Buhiyo na ako. Magkuha ko og tambal aron katambalan ako imong agtang. No! Jaime. Pasagding tambala niya ang iyang kaugalingon. Isa doktor. Kaya kaniyang tambalan ng iyang kaugalingon.
Pero, Kaya kay nimo ang imong kaugalingon. Dili ba, iho? Yes, Daddy. You see, Danny? Ako sa pa, gamay na kay ganagmaong samad. Layo na kay nas tinae. My boy here is a big boy now. He's not a doctor for nothing. Jaime, James? Yes, Dad. I'm okay, Danny. Husto si Daddy. Gamay ra kining maong samad. Garas ra ni. Hilamusan ko na ni dito sa akong banyo. O pagkahuman, butangan ako antiseptic. Okay na ni. James. I must go now. Salamat sa concern. It means a lot to me. Nasayod na ganyan. James. Good night, Danny. Dad, good night. Nganawa naman ako ni Mutuguti. Ngatambalan ang iyang samad. Kay wa ko makauyon sa kong nakita. Buot ka lang tambalan ang samad ni James. Gigakus ka niya. And you just let him? Tungod kinaanad na kung iya ka na buhaton, kani adto pa. Are you flirting with my son? Unsa? Of course. Jaime, ang akong naong sakit. Gipasidan-an talaga. Nalimot ka. Tingnan talaga nga dili ko gusto magpaduol ka sa akong mga anak. Wa ko'y daw tagibuhat. Iguro kong... I know your kind, Daniela. Ang mga puta nga sama ni mo, dili mahimong kumpiyansahan. Kay mutukob mo ni bisang kinsa. Jaime. Just tell me kung nakuhangan ka pa sa kong gibuhati mo. Kaya ko pang dubliho na akong lihok. Wow! Kinsa'y naghatag ni mo katuwag ni mo reklamo, ha? Kinsa! Jaime. Now kiss me back! No. Don't you ever complain! Nabala ka siya na ako. Nabala ka paghihapon si Daniela na ako. It's not bad at all nga nasamad ko. Kinakita na ako ang kabalaka sa mga mata ni Daniela. Shit, I'm happy. Abi ko dili siya mabalaka pa na ako. Human niya itong gabi nga nakasulti me. Abi ko, hingpit na siyang nasuko na ako. But no. Tambalan unta ko niya. Ay, oh God. Oh God, I'm so happy. I'm so... Oh. Si Daddy. Gipanag-iya na siya ni Daddy. Angay pa yun nga ipadayon ko kining pagpatiya. Angay pa ba samtang nasayod ko na ang akong kaugalingong amahan ang akong ikaribal? God, unsay akong buhaton. Mahal ko si Daniela. Pero mahal ko usab si Daddy. Makahimo ba ko sa pagpasakit sa iyang pagpati? Pero ako, unsao naman lang ko. Unsao naman lang ang akong kipati ngadto ni Daniela. Oh, God. Tugnaw maliron. Aksyon naghinay ang kayo sa akong daupay. Iitsa ko nilukay.
aron nga mo silaom. Kana. Kadalit na kami dokot sa kayo. Ay. Kalaay pa din nga ako lang usa din eh. Mas nindot ulit ato kung may kauban pa ko. Kundi apa unta uban ako si Danila. Ani siya mulingkod sa kumatubangan. Unya magakus ko niya gikan sa iyang likod. Wa ra milaing buhaton. Magtabi bisan unsa. Pero simple. Pagkapinan akong kiss ginagmay sa iyang oo. Dayon sa iyang liong. Paubos nga baka. Unya ang akong kamot. Hinay-hinay nga mapaingon sa... Oliver. Sayang. Kasi ago sa animal Kalami gini mo kumotong dahi. Pero tempalagod. Pero pag siya may misod sa kuna-kuna. Sa kadaghang babae nga mahimo na akong kuna-kunaon. Ganun siya maging misantop sa kukutok. Kagol. Kapiskot ba? Gidagaw man tingali ko nga ni ako sa daplin sa dagat ako na usa. Di na ni maayo da. Mukalit-kalit tungan mabayhana sa kong nauna. Mupap-apal magkalit sa kong brain. Murag, di na gini maayo. Invading of privacy na ning imong gibuhat ako ha, Daniela. Di na gani ko sa layo, unya ikaw. Nagsigi sa kagpaduol na ako. Pinaagi sa pag-okupar sa kong nauna. Di na gini maayo. Gano pag maghuna-huna magkunin mo? Biskot eh. Ahak. Mas may pagbatog ko. Ni agani ko din para mag-relax. Na-stress na may noong kong pinakalit na ini. Kalit na may siya mutunga sa kung huna-huna. Mas may pagmatog. Sabo. Ito ko. Kagilo ka na, Danila. Uy. Nakaihinay na ako. Gusto na. Iyay. Gusto na lagi ba? Kaya nabasa na ko. Shit. Aba na kong tinuog na nakaihi ko. Naabda na may gusto tubig sa dagat o nabasa ako. Ako eh. Pagkani, nagdamgo ko ni Daniela. Ang nakamata ko. Daniela na saan? Gabi inakatuog ko na siya ang akong hilangan. Uya karon nakamata ko na siya ng gihapon. Nga lugod. O siya na Ganong ni ang kasigi sa kumunahunak Danila.
And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!